Kana ganing huraman ka og sudlay. Unya, kabalugod na siya nga upaw ka? Awkward. Makaingon jud kasi mong kagalingon nga. Lamia gud mo kulataon ba yoy? Nakaminus naman jud siguro kanago bay. Ang tanang butang sa kalibutan. Ay. Adunay sinugdanan ug hinungdan. Ladies and gentlemen. Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. Basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipi aron mamati sa mga alamat Pasaylo ako ninyo. ni Lolo Para pasaylo ako. Panohon. Sugod na ang atoang alamat king. Paminaw na kamo mga followers. Okay mga kapamilya, sugatan na ito masipang palakpakan ng atoang alamat king, ang hari po ng alamat, si Lolo Panohon. Salamat sa ninyo na followers. Kumusta yung mga kita gabi, Lo? Okay ra, dagan siya mahatag siya kung kwarta gabi kapag kong bitbit sa bugas. Pero galagot ko. Lagot man ka. Itagaan ko ng bugas ako pa na magpagaling ato. Di padalhan siya kong mais. Linubo pa wa pa nagaling. Mas okay na kay linubo pa. Pwede pa mo na mapakaon sa manok. Yan lang. Sige na. Magsiyagal na ka followers. Tako sige na ka ng radyo ninyo diya. Pero ninyo na madungog ang atong alamat karong gabi na. Sa alamat na to ron, Lo. Inyo mahisaran ang alamat na karatista. Wapo na imo alam. Pero Lo, kadali lang, Lo. Naman ko'y kuandri, Lo. Naman ko'y ga-request diri, Lo ba? Nga, kung pwede ba daw ni mo i-alamat tong alamat ng siga? Unsay siga. Naman ko'y nag-request diri mga taga Tagum City ni sila. Gusto nila madungog kay daw na request daw sila hang lolo pod. Okay, pagbigyan na lang na kay birthday man niya karon. Yan, gusto nila madungog tong alamat ng siga. Sige. Gusto ang tama ko aramat ng karatista, pero sige, kaya birthday man ka na, sige, pagbigyan mo to. Ang bait mo talaga. Ha? Butan ka ha? Salamat ka, followers na ko kaniya dito, ko kaniya na siya na alam sa pamilya siya, palmahil magpachika po siya kung mata. Wala kita magkita dito kanina. Diyan kayo tao kaniya dito, kapachika po siya kung mata. Dito nahikurat ko, followers, human na chikap ang akong mata na kong suliran. Sa may suliran ni mo na check up man kayo mong mata. Human siya chikap siya akong mata, mahikurat ko. Klaro na kay kong pananaw, ultimo mikrobyo, maklaro na ako. Ache. Grabe po ng mikrobyo. Grabe po ng mikrobyo, eh. Tinood na. Siyuli na pertinan ako, mahasyo na noon ko pag mayo kita na makita na ako. Kung sa may mata ni mo. Microscope na. Mikrobyo, maklaro ka na. Binuang may mahalo, eh. Sige na.
Puros ka lang binuwag di ka mo to siya ko niya. Sige na parawes, paminaw na ka mo siya ko niya, magsyugod na ko siya kong iturya. Pero bago ako magsyugod, gusto na ko mangutan na siya mo. Sige nabi, unsa man imong pangutana, kasi mangutana na po kang ano, magduko-duko ang kabaw. Kaya naman na, sige na, lo. Halimbawa, nasyaal ka siya ka lugar nga doon may duha ka bukdalan. Ang tikas dalan adunay leon nga dagko kayo siya katuig ng way kaon. Siya pikas dalan adunay mga lamok nga adunay dinggi nga hulat sa imo. Asya man kamuagi. Ayay ka. Dito ko muagi sa nailamok nga dinggi. Dito na lang ko, bahala na. Bulok kag yun ba? Anong bulok man nga di... Alam nga, leon mas tikas. Usa katuig ng gigutom. Dito na lang ko sa lamok. Sige, kabulok ni mo. Siya tikas dalan, puros leon mo siya katuig ng way kaon, mabuhi pa ka na. Siyempre, patay na to sila, di na ka dito. Dito ka siya lamok na dinggi, ma-hospital ka pa. Tete. Ni Asinso na gani mo ang joke, man. Joker na kay kaluhan. At mayuhan na ginawa. May nagay ka mo joke man, no? Iyaw na pag-itoryada, halata ka kayo, nga low IQ ka. Grabe pa rin mo maka-istorya. Low IQ na yun? Di ba pwedeng walang ko kabantay? Grabe po na yung low IQ na yun. Di mo bitaw na. May lahat ni mong tao kung bright ang tao do. Bulokon ang tao, ikaw bulokon kagyon. Dito kagyon siya na ilamok nga na dinggi. Munti mayuhan mo, no? Tama man po, nung dito kas leon sa katuig ng way kaon. Imposible man po mabuhi. Sige ma, masyagod na ka palawers. Di yan ang atong istorya. Alamat na, karatista. Alamat ng siga lang daw, kaya nag-request sa to, lo. Sige, di yan ang alamat na, siga. Sige, padayon. Noong panahon, sa panahon ng mga taong kuiba, simple ang kinabuhi nila. Matulog, mo kaon, mo trabaho, yun na lang kay simple ang klase sa kinabuhi. Maligo siya buntag, maligo siya untong, maligo siya hapon. Limpiado. Muna, yun na kay simple. Mga babae, mag-shower siya gabi, mag-shower siya untong, shower siya buntag. Tuan na, nagsugod na po. Kung siya magsugod. Wala, si Trilo. Yun na kay simple ang klase sa kinabuhi nila. Buntag pamahaw, fried chicken ng syudan, o siya ipanyod to lechon, pagabot siya panihapon kalderita, simple ang kinabuhi kanya to. Mayuhan na nga simple, no? Ganun di ay. May mas na simple kaysa unang kinabuhi pero lamig kay sundan, ha? Siyempre, natural kay kanyadtong kinabuhi, libre man ang tanan. Makakita kag manok, kamalang siya palibot, galakaw-lakaw, walay tag-iya. Maunang klase siya kinabuhi kanyadto. Maunang makapatuyang ang mga tao siya pagkaon siya, karni siya baboy, karni siya baka, sungodagan ang mga hayop kanyadto. Nga na lamang siya gubat, nga walay mga tag-iya. Kung siya bagay sa itong panahon karon, daghan mang gyapog hayop. Daghan na siya syudad. Lahi man nga hayop imumbot ka sa butlo. Tinod bitaw na.
Daganang hayop siya itong panahon karon. Dili lang siya gubat, mati na siya sa syudad. Galaw. Yan lo. Mahal ka na. Lo, kadali lang lo, ha? Unsa na siya na. Nga magay nang utana diri, unsa daw ni nga klase nga siga? Sigag mata o sigag ilong? Kurbida ka ng siga ba, isyog? Mga maton ba yung ano ba? Ka ng mamigayay, ka ng mga trupa-trupa ba? Okay, sige. At least kay Balome, ha? Sige, padayon lo. Mahal ka na. Sumasya kong kingon para simple lang ang klase siya kinabuhi kanya to. Dali lang lo. Unsa na siya? Nga magay nang utana diri lo, unsa na lang nga klase nga siga? Siga nga kalayo o siga daw sa kalayo o siga daw sa kalan? Kurbida, sige, pangutana na siya mo, gasugod na siya mo ng pangutana. At least klaro man ang ginanalo. At least di makabalo mitanan. Kurbida, bata mo na siya siga. Ano sige na magsugod na ka. Sige. Karon, sumasya kong kingon, malinawon sila. Simple man ang klase siya, kilaboy dili man sila abunda kami ato, wala sila cellphone, walay Facebook, walay Twitter kami ato, walay internet. Labaw siya tanan, walay duta kami ato. Pati Dota kay balo ka na. Action na dyan kong believe si Mama. Pati Dota kay balo ka. Guguya, gini mo lang. Simple ka, dula man siya ko siya ng duta. Nya. Maul na, simple man ang klase kami ato siya kinabuhi, pero malinaw ng pamuyo nila. Pero gawas nining kalinaw silang pamuyo. Aduna gayoy o siya ka tao nga taliwala siya kadaghan o siya tapok siya mga parimalay o mga lumulupyo kanyato. Adunay nag-inusyara nga nagpalahi gayoy sa tanan. Kumbaga luner ni siya ba? Luner. Luner ni siya, dili siya ganahan makihalubilo siya bantao. Muinit na yun ng yang ulo, bata makakita siya lang tao. Bata pa lang siya, wala na siya kadula. Walay amigo. Maunang nagpalahi kami siya. Walay silingan. Sa panahon na doon may mga tao muagi siya, gawa siya yung langobokwiba. Mupunit na yun siyang batog, iya na yung batohon. Hoy, nga nung agi-agi man mo dire. Isog kita na lo, ha? Nya. Muingon intaw, ay, pasensya na kayo, gado. Muagi na yun madagang-dagang na yun ang mga tao tungod siya kahadlok, basig batohon pa sila ni gado. Si pangalan lo? Si gado. Kuya, pangalan pa lang, matador na, gado. Nya lo. Mau ka na si gado, salbahis yun na siya. O siya pagkadlaw niya na. Doon o siya katao niya, siya lang panimalayo siya yung kuiba. Gigunita niyang patilyaw, gibirakin ni pagmayo. Iya din gigunita nga nung agi-agi ka dari siya kung balaya. Bawal mo agi dari. Ngalaw. Nya lo. Mayong pagkalaksi sa patilya sa tao. Sabi. Sakita po ng patilya lo, eh. Mau ka na. Yun na nasiga do perte ka salbahis, pintikon ka niya bata makursyonadahan ka lang. Mau ka na hinungdan. Nga ginalikayan siya sa mga silingan, ginaiwasan siya ginalikayan. Ginakalagutan siya o ginakahadlukan sa mga silingan.
Usya ka adlaw niya na. Adunay usya ka taong kuibangan ni agi siyang palimalay. Nakursyonadahan niya kini kay murabag bugiro kay linaktan. Ganun, kusunadahan niya na lo. Siyam tanggalakaw kining usya ka tao siya gawa siyang palimalay. Nakursyonadahan niya kinakita niya nga nisipat ka niya. Mato niya, ganun tabis ka man diya. Nya? Nya lain para ba kay linaktan kay bakang-bakang. Nga lang. Nya na. Kanang linaktan ba nga bakang-bakang niya hangad-hangad dayon ng ulo murag gapanghagit og siyong bagay. Nakursyonadahan ni gado mato niya, bugiro ni linaktan ning tawanan niya. Lagot kay ko siya larawan na ning tawanan niya. Bugiro kay nang pag-agi siya tao gipintik ni gado. Nya. Pirtintang bukula siya tang. Swerte na lamang katungo siya katao nga niagi siya gawa siyang panimalay. Ngawa maigo si Indian Panak. Indian ka. Nya. Mayong pagkabukol in taon siya tao. Siya diyang maigo kinigi pintik ni gado. Nalipong kinig nawalan, nakuya pa nawalan ng malay. Nya? Karon, adunay usya ka taong kuiba pa ang niagi. Siya to nga nakita niyang gipintik ni gado nga nahagba. O yakin ning gidool o yakin ning kitabangan. Nahikurad siya diyang makita. Ang dakong bukol siya agtang siya maong lalaki. Tungod lagi kay nakuyapan o naintaman o yun ba? Mayong pagkaigo siya ulo nakuyapan siya ba? Nya? Gipangutan na siya siya kataong kuiba. Naon siya ka man anong nakuyapan ka. Kinsya nagbuhat ni ini kanimo. Nganong dako ka man kigbukol siya agtang. Nya? Karon, nito bahag ang maong taong kuiba nga maigo. Nagipindik ni gado. Lipong-lipong pa siya, hinay pa kay mo istorya. Mato siya katang kuiba, kinsya magbuhat ni kanimo. Nito bahag ang maong tao nga gipintik. Siga. Siga. Wa na siya magkahinumdum nga gado ang pangalan siya nagpintikan niya. Na-amnesia siya. Nagkamemorigap ba siya diyang maigo siya dakong bato siyang agtang. Ngalaw. Tungod siya pagkamemorigap. Wala na siya magkahinumdum nga ang katibukan nga pangalan siya maong taong gapintikan niya. Gado. Ang iya lang mahinumduman. Siga. Ga lay mahinumduman niya. Nga. Mauna. Ang tod nga naulian siya, wala siya lang mahinumduman kundi ang magbalik-balik na lamang siyang huna-huna. Kinsya gapintik ni mo. Siga. Siga ko no. O dito na, gisugdanan nila ang istorya. Nga ang tao gani nga mo, kursyonada maski walay atrasyo. Gitawag na nila kaniyadto. Siga. Ayaw hagin mo, Loy? Sige na. Katanggin ninyo siya sunod. Gayon paloer ni atong istorya. Mangalamat ni Lolo Panood. Katuuhan man o dili, nganga lang. Aron madali.
Kana ganing nag-uban mo sa imuhang gipanguyaban, unya nagkautot lagag kalit. Awkward. Makaingon jud ka nga, gang, nadungog nimo akong dugab.